Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan, ang tanaman sa mga saad sa Dios. O ang atong teksto makita sa Hebreyohanon 10 versikulo 36 nga nag-ingon: Kay kamo nagakinahanglan og pailog, aron kamo makatuman sa kabuton sa Dios ug makadawat sa gisaan. Ang mga saad sa Dios sama og bililhong mga bulak nga nakatag sa usa ka tanaman. Buot sa Ginoo nga ato silang sud-umon sa suod nga pagtan-aw sa ilang katahom o magpasalamat sa mga pabor sa Dios na gihatag kanato sa iyang pagsangkap sa atong mga panginahanglan. Kung dili tungod sa pagpamalandong sa mga saad sa Dios, dili nato masabtan sa maluluyong gugma ug kahingawa sa Dios kanato ug makaamgo kung unsa kadato ang mga bahandi nga giandam alang niadtong nga higugma kaniya. Gusto sa Dios nga mapadasig ang tao sa pagpahulay diha sa pagtuo kaniya, ang bugtong sangkap sa tawhanong ahente. Atong ipadala ang atong mga hangyo latas sa mangitngit nga mga panganod nga gitakyap ni Satanas ibabaw kanato. Ug tuguti nga ang atong pagtuo mosulod ngadto sa trono sa Dios nga gilibutan sa balangaw sa saad. Ang pagsalig sa pagkatinuod sa Dios nga walay pagkausab ni adunay landong sa paghikalimot. Ang tubag tingali daw malangan, apan tubagon kini. Dawaton ang hangyo ug ang tubag kung kinahanglanon alang sa labing maayo sa maayo ug kun ang katumanan sa gihangyo maghatag sa labing maayo alang sa dayon nga tumo. Ikatag sa Dios ang iyang mga panalangin sa atong agianan aron pagpadanag sa atong langitnong panaw. Budol kita tubangan sa lingkuranan sa kaluoy, uban sa pagkabalaan, sa paghinumdum sa mga saad sa Dios, mamalandong sa pagkamaayo sa Dios, ug maghalad ug mapasalamaton nga pagdaig alang sa iyang walay pagkausab nga gugma. Dili nato saligan ang adunay kinutuban nga mga pagampo, kundi diha lamang sa pulong sa langitong Amahan, diha sa iyang pagsalig sa iyang gugma alang kanato. Magtuo sa saad sa iyang gugma nga walay pagkausab, atong ipadayon ang mga hangyo ngadto sa trono sa grasya. Mahimo nga sulayan ang atong pagtuo sa paglangan sa pagtubag. Apan naghatag og pahimangno ang manalagna kung unsay atong buhaton. Siya nag-ingon, kinsa ba ang anaa sa taliwala ninyo nga nagahadlok kang Jehovah, nga nagatuman sa intingog siyang alagad, nga nagalakaw sa kangit-ngitan ug walay kahayag? Pasaliga siya sa ngalan ni Jehovah, ug patugyana diha sa iyang Dios nga makita sa Isaias 50 versikulo 10. Magpaabot sa kang Jehovah, siya nagsaad ug ipaluyuhan sa pagsalig. Siya nga gutom ug yuhaw alang sa pagkamatarong pagabusgon. Magampo kita mga kapaglaom. Dalaygon nga Dios nga nasa katasan sa langit, Ginoo, among gibalik ang dungog ug himaya tungod sa imong pagkamaayo sa tag sa namo kakinabuhi, Ginoo. Daghang salamat Lord sa pagpukaw nimo kanamo karong buntaga. Salamat sab sa mensahe nga among dungog karong buntaga, Ginoo, nga nag-remind ka namo nga ang imong promises sama sa usa ka garden, dear Father. Ang imuhang mga promise, Lord, are like precious flowers, dear Father. Even though sometimes nga ang mga pangayo namo pangaliyo po dia kanimo dili madtubag dayon, apan imo kining gituyo, Lord, aron sa pagtest sab sa mga faith. Thank you, Ginoo, sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi sukad sa among pagkahimugso ug hantod unta, Ginoo, sa imong ikaduhang pagbalik. Inaot ikaw magapanalangin ka namo sa amo ang adlaw-adlaw nga kinabuhi, mahimo kami nga sentro diha sa imuha ug mahimo kami nga blessing sa ubang tawo nga nanginahanglan pod sa imong nga pulong. Wala kami ara nga mahimo kung wala ikaw, Lord. Please forgive us our sins ug kining tanan among giampo, ipangayo ug ipasalamatan sa ngalan sa among Amahan ug anak nga si Hesukristo. Amen.